kinabuhi sa mangingisda, dili sabsayon ang among pangita. Bisag gabi magpalawod mi, kamot manglaylay sa pagsigig bugsay. Usahay risko, labig magbagyo, usog ang balod, kuyaw ug malunod. Kundi malasom, jutay ug kuha, igo rasudan, wa nay pangbaligya. Adunay uban, daog-daogan, ang mangingisda ilahang gi-lockdown. Wala lang nila nahuna-huna, nga ang among kuha ilahang gisula. Bisan pagkapoy ug delikado, apan tinarong ang among trabaho. Para ang tanan dunay masud-an, ug mahatagan pa ang among silingan. Kami ang pamilya mangingisda, malipay nami kung daghag kuha. Klase-klase lang ang mga isda, sa merkado amo ang ibaligya. Kami ang pamilya mangingisda, malipay nami kung daghag kuha. Klase-klase lang ang mga isda, sa merkado amo ang ibaligya. Ang mangingisda nga pamilya, mag-iya-iya bahinon ang obra. Ang tigpanagat mao ang bana, ug ang asawa mao ang maninda. Palit na kamo mga pari ko, may isdang gagmay, may isda sang dagko. Dunay tulingan, bangus ug tuloy, dunay lumiyagan nga sa ata naglangoy. Kung medyo kapos, tipid sa gastos, dunay pinutos, tag-10 nga ginamos.